Sa clouds. So may adlaw mga goy, so for today's video, matik na kuyog gihapon ta. So karon mga goy no, so atong saksihan o gatong tan-awon ang paagi sa pagmower ni Papa sa tugkaran sa muang payag in town no. So tara mga goy, kuyog ta. So mao din akong mama mga goy no. So mo nang ikaw anya si Papa, so sweet kay sila no. So dinhing dapita mga goy no, medyo dako-dako nag-agi si Papa no. So as you can see, dako pag kainig mawiro nun si Papa sa among tugkaran kay medyo libo na tungod sa sigiguan. So mao ning gimawiran no, ganon sa naman ni mataka mong madulyan eh. So mao ning gimawiran mga goy kay medyo libo na gid siya. So padayon ta. So inyong makita diha mga goy no, so mao na magigsuon mga goy. So naay nagkuan sa saging bagong gikuha gikan sa punuan. So makita po ninyo diha mga goy nga naay bata no nga gikugos si Maruth. So pagmangko na ko na si Dudong Binoy. So diri na lang sa takutob mga goy. So kita-kits na puta sa sunod tong mga video. So amping mo tanan. God bless.